kalabay na ako. Natitawas ko. Gabag na lang gani ka. Putito pa jug ka. Grabe. Gabag na lang gani siya. Putito pa git siya. Goal chat siya. Goal boys. Boys diha. Napatay na siya. Hi, guwapo ako. Nag-goal mic ko ba? Huwag niyong kalimutan ni Boto, guys. Yalo up para sa Senado. Worry bear for president. Jason Gaming for secretary. May secretary ba? Hindi. Team PH ako, hindi ako siguro. Team PH, guys. Ano lang, kaibigan ko lang yung mga Team PH, ganun lang. Ako Team Creators kami lahat, guys. Sekreto ra siguro ng sekretary ay. Ma? Oh, there's a lot of them. Okay. May Oh ayala eh. my God. To the two teams to the front of us. Alright. Napapagitnaan tayo. Ah, di ko kabot. Di ko kabot yun. Oh my God. Wala weapon. Ngayon ang loot dito. JV ang gati. Thanks for the 20 stars. May kalaban kami. What the nani. Arikim. Ang sakay na loot ng buwan. Sakay. Saan ang brown house? Draw. Pabo. Driba, kanina driba. Taro, nadiri yun. Okay, weapon ni mo, George. Ano kay weapon, Kim? Na. Si Jason nandito, si Jason Gaming. Lulu, nandito Uy, si hello Jason bro! Gaming. Uy! Uy, nandito si Jason Gaming daw! Yo, what's up? What's up, bro? What's up, brother? Bro! Nawala na siya, bro. Si Jason! Dito si Jason Gaming! Grabe ka shock. Ay, naka-SMG ka na raw. Naman. Para po kayo na isa. Nice. Let's go. Asa to isa? Wala na. Oy! Wala ako yung rifle ammo. Nice one. Hinahinay kong push siya. Wala mong grenade. Wait lang. Pero sila yun. Down akong sa Kim. Grenade, Kim. Wala. Bakapi ko. Tara. Muhil to. Cover fire. Oh, nagtatalunan. Oy, nagtatalunan kami. Ay, nasa sa building. Trasuki ah. Wala, oy. Hindi mo ko soccer. Pre, nagtatalunan. Hey! Hey, we are Nasadra. go. Ayun, kita ko na. Hala! Nice. Uy. Tanawa lang Kim. Muhunong nag-heal. Abi na grenade. La, party daw. Ay! Alam. Ay! Nice game, bros. Alam daw. Ginagawa. Oh my gosh. Nice game, brothers. Nice game, brothers and sisters. Napasa 3 story. Okay, Rox. Rush to na? Sige. Pa-WRO ko. Uy, di ko kasakay lagi. Nako Dre. Wala. Magic.
Heal, pag heal. Wala ko soft drinks. Nasa sila, Dreo. Tura siya! Oh! Ay, buwi. Sige, game. Wala damage. Grabe, panago na niya. Nasa sa box game kaniki mo. Kuha no, soft drinks o isa. Kung drop. Sige. Tanawa siya. Nai-car coming. Ikan sa west. Unahon ta ni B. Unahon ta ni Tare. Dili. Higayin na siya eh. Yo, LJ Blanco tayo for the 100 stars. Drakim. Tabangan kayo matabangan. Nice one. Napa na. Oops. Nasa upos, eh. Patay juga ba? Nihil ko ba? Nasa mo ka sa airplane. Di na ako maduga na footstep tungkol sa airplane. Bitaw. Oy, Ros! I hate you! Report, Ros! Sumo ka sa airplane, oy. That mean the dust. Ay, Cyril. Like Thank you for sharing fire. the stream. Sunflower. Every time na Quality. Ingat, Jason loved you. Love you too. Wait. Punit. Tama na yan. Tungod kita sa airplane mo. Airplane. Gano'n tanong ko to yung footstep. Asa ka tong amaw diri ka ha? Huwag to siya tong gipangita ba? Mabot, asa na siya ning adto? Kasi gikuha niya ang car. Ano gikuha? Asa ka to siya no? Kaya kung gagira ko dito, nanagid siya diri dapita. Padung sa zone. Grabe prediction ba? Eto ganiya, baka ito pagpatay na ko itong sa alam na alam. Lain si Kayo, nilabay ko kung grenade dito dapit sa may kuhan. Pagdaanan sa mga dagan, dito siya dito. Yeah. You're gonna be, ano ba? You're gonna be mapapagkamalan ba? Kaya nga kayo mo eh. Matay ba dyan ka ba eh? Lagi, sa tala to sa airplane. Sakto ha, pag-agi sa airplane eh. Lagi. Every time you leave me something. Galag ko, marag na kontra dress dool. Mo man ikuha nila, theory nila ba bisa maglag ka kanay contrast dool. Ano tinuod ba na? Akong theory kay tinuod ginoon kanang basag naibot na kontra. Basag na ibamizo na kontra kana yan na. Oh, grabe oh. Blue at truck oh. Blue at truck. Dako na. Uy. Hello. Bye. Pagit times. Tawa. Way too much. That mean that does. Uy. Fire. Wait lang game. Dito kay Shabay. Magkita rata. Good. Yan. Gas-spray mo sila na ako eh.
Ako na lang guro kanina dre. Ano shami shamera? Ay, galabay na ako. Nagtatawas ko. Gabag na lang gani ka. Putito pa jug ka. Hala. Grabe. Gabag na lang gani siya. Putito pa git siya. Goal chat siya, goal boys. Boys diha. Napatay na siya. Tama oh. Nahurot man mo. Kaya lagi mo pagbag. Goal boys sila. Tingnan nila. Patya oy, patya oy, Lagi patya mo oy. pa tayo sa akin eh. Sus, sayang nga bay. Ay, Bisaya, ano yung tahanan na? GG bay. Ay mo pagbagod. Nice game, nice game. Bag man mo good. Nice game, nice game. Bye bye. Stuck by you. Thank you po Kenneth sa pag-share. Try pa nila ako. They're trying to save the or dead left na naman di Ison. Uy, sakit. Pagpo ko ya. Loy sa botway alamag. Wala, ningungot! Oh my god, grabe. Happy pa umatay da. Ningungot ba? Kita ka to? Riot, you were sharing the stream. Ningungot ba? Tagil. Kaya. Ay, dagang stock dali guys. Kalma lang gid mo. Tang. Kuha mo gud sila. Tignan ko na. Wow. Uy. ROG. Wala. Duha sila kabuok. Patay jud ko ato. Oy, hello Alexis Barreto. Thank you for the 50 stars. Wow. Chan. Thank you, bro. Thank you, bro.